Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, ni aming CB sa among roof deck, ibabaw sa among atop, samtang kusog na ang huro sa hangin ug doon na say pagdasmag-dasmag sa uwan nga mao ni gipasidaan sa Pag-asa pasyo na sa bagyo nga si Kabayan nga nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ug makaapektar nato dinhi sa syudad ug sa probinsya sa Subo ug sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Nagasalamat sa nga ni Dr. Iris ug ni CB. Kini si Leo Lastimosa, mudayon na sab. Uban ang inyong pagtugot sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan para sa lain natong sugilanon karong hapon nga atong giuluhan og Dodong Abiliana. Si Dodong Abiliana, gobernador sa Subo. Wa gyud plano nga modagan pagka-gobernador sa Subo. Nahimo siyang gobernador tungod sa mga sirkumstansya nga wa niya makontrolar. Atol sa iyang incumbency pagka-gobernador sa Subo, mo'y pag-atake sa mga Hapones sa ikaduhang gubat sa kalibutan. O imbis utahan, muluhod, makigkonsabo sa mga Hapones, iyang gipili ang maisugon nga pagsukol nila. Ug tungod na gipatay siya sa mga Hapones, ug hangtod karon wa makiti ang iyang patayng lawas. Mao ni ang atong sugilanon sa trahedya ni Hilario Dodong Abiliana, ang isog nga gobernador sa Subo sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Hilario Abiliana nataw sa Barangay Dulho sa San Nicolas sa Subo atong Oktubre 23, 1896. Siya ray bugtong anak lalaki ni Andres Abiliana. Kanang bantugan ng Andres Abiliana, gipasidungan na ito ugdan. Dini sa Subo, anak ni si Hilario Dodong Abiliana. Nahimo siyang abogado, ni pasar siya sa bar examination atong 1920. Nisud si Dodong Abiliana sa politika, duha ka tuig human siya nahimong abogado. Mo'y kasagarang mahitabo no sa mga abogado nga labi na ko ng ilang mga amahan, ng ilang mga pamilya, gusto nga moapil sila sa politika. Didagan siya pagkamayor sa Subo. Ang iyang titulo sa una, presidente sa Subo, municipal president or municipal mayor, ubo sa Partido Demokrata. Pero dili siya mao ni iyang trademark sa iyang politika. Makaposisyon siya dili tungod sa iyang plano, kundi dili tungod sa mga sirkumstansya nga wa niya makontrolar. Ang nominee gyud sa Partido Demokrata mao si Paulino Gulyas, ang usas nagtukod igsuon sa labing unang pangu sa University of the Visayas, ang kaniadto Visayan Institute. Nya si Paulino Gulyas wa mudagan ni decline sa iyang nomination. Mao to nga si Abiliana mo gi-designate sa partido, ikaw na lang dagan dong. Di man ganahan si Paulino Gulyas mudagan pagkamayor. Sus, pag-eleksyon makapakugang nidaog si Abiliana. Ang iyang gitumba mao ang incumbent nga mayor sa Subo, ang municipal president sa Subo nitong kana si Fructuoso Ramos, kanang gipasidungan sa daan nga F. Ramos. 4-term mayor na siya. Sa ito pa, sud na sa usa ka dekada na nagkupot si Fructuoso Ramos sa maong pwesto. Pagpahigayon sa national election sa 1934, sa ito pa, una niya daga 1922. Pag 1934, nabahin ang mga politiko din sa Subo sa mga anti o sa mga pro hair horse cutting law. Katong balaod nga maghatag og independensya sa Pilipinas. Ang mga politiko din sa Subo nidapig sa hair horse cutting law, gitawag og pro. Mao ni sila mga group ka partido ni Sergio Osmeña Sr. Kay kadtong hair horse cutting law, kung inyong subayon sa kasaysayan, nakuha to ni sa Osmeña Rojas Mission, katong gitawag nga Osrox Mission. 1933, nakuha nila ang maong napasar ang mga balaod noon, usap sa labing malampuson nga misyon sa Estados Unidos nga finally ang hair horse cutting law mohatag og kagawasan sa Pilipinas human sa napo katuig nga transition.
kung sagupon to sa Kongreso ang hair horse cutting law, si Sergio Osmeña o si Manuel Rojas mo sikat. So ang numero unong maro nga politiko atong higayon na si Manuel Quezon ni supak. So si Quezon mao'y nangusa anti nga grupo. Si Osmeña o si Rojas sa pro nga grupo. Nabahin to ang mga politiko sa Subo ug sa tibok Pilipinas. But of course, eventually, mas maimang politiko si Quezon na pildi yun ang hair horse cutting law. So si Quezon, mauna siya nangu og laing misyon ngadto sa Estados Unidos, nakakuha siya sa Tidings-McDuffie law. Pero nauwaw siya kay kasagaran sa mga provision sa Tidings-McDuffie law parihara sa mga provision sa hair horse cutting law. So balaod nga iyang salikway, iya ra sang sagop pagbalik bag-o na langan Tidings-McDuffie law. Pero ang tanan na hibaw, na iya ra tong gibalibaran ang hair horse cutting law, eh di siya gusto mo sikat si Sergio Osmeña. Kaya gusto niya nga siya mo ay Senate President man si Quezon atong higayuna. Kanya si Rojas mo ay Speaker sa House, niya kan Speaker si Sergio Osmeña, pero siya pangu sa delegasyon nga nakakuha sa hair horse cutting law. So dinhi sa Subo ni pabor sa hair horse cutting law si Dodong Abiliana. Pidagan siya og pagkasakop sa Baybalauranan. Iyang gipildi ang taga-anti, murag dumadapig ni Quezon, na si Tomas Alfonso. Kung nakadaog siya, isip sakop sa House of Representatives na nagrepresentar sa ikaduhang distrito sa Subo. Sa dihang na-ratify ang 1935 Constitution, gitukod ang Unicameral Congress. Wa na'y Senado, wa na'y House, usa na lang ka Baybalauranan, gitawag og National Assembly. Si Abiliana napili na sab nga sakop sa first National Assembly. So kabahin siya sa kasaysayan, siya ay usas mga sakop sa labing unang National Assembly din sa Pilipinas. Napili siya pagbalik para sa second National Assembly. So way eleksyon nga napilihan to si luwang kusog kayong hangin. Hati mo kalit na niglupad ang among kamera. Mas mahadlok ka ba ni CCD sa kusog na hangin? Inaot nakatiwas na sip sa programa. Nung niya mo sa taas, si Buko kay ibaw nga kusog na yung hangin. Pag set up na mo ganyan linaw pa mga kalit na yung kusog ng hangin, yung maapinghan namin sa oras ko mo kanaog pa may og set up na sa silong. So ako na susinihan si Ma. Punungin na lang ko din isip. Nahimol sang sakop si Dodong Abiliana sa Second National Assembly sa Philippine Commonwealth gikan sa 1935 hangtod sa 1941. Pag Disyembre 9, 1940, nangandam ng mga Subuanon sa eleksyon pagka-gobernador sa probinsya sa Subo. Ang paboritong kandidato pagka-gobernador mao si ang incumbent governor nga si Buenaventura Tura Rodriguez. Mao ning lumad nga taga Bugo nga gibantog manang ganahan kay kumutuon ani kinabuhi ni Tura Rodriguez kay playwright ni siya magsusuwat nga artista sa Bantawan. Pero ngilngig kuno kay tingog ni Tura Rodriguez nga sigon sa katiguangan diya sa Bugo nga akong nahinabi mo diskurso kuno ni si Buenaventura Rodriguez diya sa terminal sa Bugo. Daghan kay buses, daghan kay mga sakyanan, saba kayo. Pero yung sugod sa diskurso ni Tura Rodriguez, way magtingog, way maglihok. Ang tanan maghangad ni Tura Rodriguez, murag nagpaabot sa sunod niyang puong ilitok. Inguna na kang nindot, inguna na ka ligdong, inguna na ka epektibo nga orador si Buenaventura Tura Rodriguez. O siya gipasulungan ng daan nga P. Rodriguez, gikan sa Puente Osmeña panong sa Pirama. Nangampanya si Tura Rodriguez para re-election. Gusto siyang mapapili pag-usab pagka-gobernador. Sus. Iatake man siya. Siya sakit sa kasing-kasing. Namatay si Buenaventura Rodriguez. Ang nakapait, ang iyang kamatayon na hitabo, bispira sa eleksyon. Moto nga, ang iyang campaign manager, si Dodong Abiliana. So, giingnan siya partido, Dong, ikaw na linagan, Dong. Kaya mga tao, sino magkakita ni mo? Si mong kuyong ni Tura Rodriguez, ikaw na linagan, wala ilain. One day na lang ang kampanya. So, si Dodong Abiliana ni dalilil ang pangampanya sa nahibiling usa ka adlaw sa campaign period, aron pagpahibaw sa mga Subuanon nga ako'y puli ni Tura Rodriguez pagka-gobernador sa Subo. Sus.
pag resulta sa eleksyon, daog si Dodong Abiliana. Iyang gipildi si Mariano Mercado na mo iniatbang ni Tura Rodriguez. So maybe napiskan si Dodong Abiliana sa kamaayog serbisyo, sa kamaayog liderato ni Tura Rodriguez pagka-gobernador sa Subo. Paglingkod ng Dodong Abiliana pagka-gobernador sa Subo, nagsugod na ang gubat, ang pagpangilog sa Japan o kanasuran din sa Asia o sa Pasifiko, ang iyang pag-atake sa Pearl Harbor sa Estados Unidos. Nagsugod ang Japanese occupation din sa Subo April 10, 1942. Itugpa ang mga Hapones din sa Subo kung ila dayong gipangdakop ng mga opisyal sa gobyerno. Si Dodong Abiliana, kay siya may kinatas ang opisyal sa sibilyan nga gobyerno din sa Subo, di pa iskapo. Inan nga iskapo nga to sa Badian. So dito si tago sa lungsod sa Badian. Iyang gidesignate ang board member sa Subo nga si Jose Leison, isip acting governor sa Subo. Pagka June 12, 1942, nakumbinser si Dodong Abiliana nga luwas ra siya nga mobalik sa pwesto. Ang game plan mao, pagpakaroon ingnon siya nga dapig sa mga Hapones, aron nga naa siya sa pwesto pagpalipod sa mga Subuanon o pagtabang sa mga gerilya batok sa mga Hapones. So dibalik siya sa Kapitolyo o ni-assumer pagbalik siya ang pwesto pagka-gobernador. So dibalik siya pagka-gobernador sa Subo, si Jose Leison ni us-us pagka-vice gobernador niya din sa Subo. Sa iyang pagbalik sa Kapitolyo, nagpakaroon ingnon si Dodong Abiliana nga tabang tas mga Hapones, aron na linawon ta, aron nga dili ta nila hasion, tabang ta. So iyang giawhag ang tanang mga opisyal o mga trabahante sa Kapitolyo, balik na mo og trabaho, kay kung di mo mobalik og trabaho, isipon mo nga mga kaaway sa mga Hapones o pahamtangan mo og silot sa kamatayon. So nagpabilin siya siyang opisina sa Kapitolyo. Naglaom siya na kung masuod siya sa mga Hapones, magpakaroon ingnon siya nga musimpatiya sa ilang kausa sa mga Hapones, maka panalipod siya sa mga Subuanon nga di madaog-daog sa mga Hapones. At the same time, makahatag siya tabang sa mga gerilya din sa Subo. Ang iyang pagpakaroon ingnon wa malilong sa mga Hapones. Di baya wa ba mga tao gahapon ang mga Hapones o nakabantay mga laing lihok ng gobernador sa Subo. Of course, wa nila masakti si Dodong Abiliana nga nitabang sa mga gerilya, pero nagduda gid siya. So ang gibuhat sa mga Hapones, gisigihan siya paniid. Panian siya unsa mga iyang tinuod nga papel, unsa mga iyang tinuod nga gibuhaton dinhi sa Subo. Laban ba gid siya sa mga Hapones o tuan ni laban sa mga gerilya? Wa man gid siya masakti, maay man kay Dodong Abiliana nga nagtakuban. So ang gibuhat sa mga Hapones, wa nang gipagsalig niya, gihinay-hinayan siya kuha siyang pwesto, siyang gahom. So anam-anam nga gi-strip siya mga responsibilities, hantod nakabantay si Dodong Abiliana, gigamit na siya sa mga Hapones para sa propaganda. Padiskursuhon siya, kay mutuo man ang mga Subuano niya, na maayo ang mga Hapones, ang ayang tabangan ang mga Hapones, din sa Subo. So, nakumbinser siya, gigamit lang siya sa propaganda. So, nakahukom si Dodong Abiliana, di na siya magpag-isog man to si Dodong Abiliana. Mahimo ra magidulta siya magkikonsabo ba? Guryo-guryo nga, para ramanis mga tao, papili lang ko sa kumpuesto. Pero nakahukom siya nga mo ikyas. Tago na sa aron dili siya magamit sa mga Hapones. Ang problema, gisurveillance siya day and night. Tibok adlaw, tibok gabi siyang ipanid-an sa mga Hapones. Unsaon man niya sa pag-iskapo. Nakaangkon og kahigayunan si Dodong Abiliana si pag-iskapo atong January 16, 1943 atol sa Piesta Senior sa Subo. Ang sinulog, nanay sinulog atong higayunan 1943. Bisag wartime, bisag gubat, nagpadayon ang sinulog kay relihiyosong kalihukan gitugutan sa mga Hapones. Unya, paghuman sa sinulog, ang culmination procession ni Senior Santo Niño. Sumura og bali no sa atong bag-o sinulog. Sinulog karon Domingo, ang prosesyon sa Sabado. Kaniadto ang prosesyon og sinulog magdungan o samarang adlaw. Maguna ang sinulog, tapuson sa prosesyon.
dako kayo ang kalihukan sa Piesta Senior din sa Subo nga ang mga daan gipangsiraduan tanang daan sa kinapusuran sa Subo gisiraduan para sa Piesta Senior. Mao to nga nakahigayon si Dodong Abiliana pag-iskapo. Kay wa man kabantay mga Hapones kay man dito rin siya kuyog sa bagan duot sa mga tao, ni lighot na dahil siya sa mga tao, ni tago na siya. Pagka-Lunes, sa ito ba, Domingo, ang Piesta Senior, din ni Subo. Kay Domingo man gina Piesta Senior. Pagka-Lunes, wa na siya mutunga sa Kapitolyo. So nasuko pag ay mga Hapones, gisurveillance niya nakaikyas gyapon. Gilusad ang lapad kay manhunt batok ni Gobernador Hilario Dodong Abiliana. Kay suko kay mga Hapon naabtikan sila. Gawas pa si Abiliana, epektibong magamit sa mga Hapon pagkumbinser sa mga Subuanon ay nalang musukol sa mga Hapones. Pero sa wa pa mo ikya si Dodong Abiliana, ang iyang pamilya, iyan ang gipa-eskapo ngadto sa Bohol. Gipatabok na niya sa Bohol daan ang iyang pamilya. Kaya ang surveillance siya raman. So mga sako siya pamilya luwas na ngadto sa Bohol. Si Dodong Abiliana dito ikyas padung sa Tabunan, bukirang barangay nga baoy usa sa mga kampo, usa sa mga teritoryo sa mga gerilya din sa Subo. Paglusad sa mga Hapones sa opensiba dito sa Tabunan, natultulan nga dito nagtago si Dodong Abiliana, nitabok na sab siya, nitago siya sa Inabanga sa Bohol. So kanang Inabanga sa Bohol mo na gitaguan ni Dodong Abiliana din gigugkod siya sa mga Hapones. Dihas Inabanga, nag-abot sila sa iyang pamilya. Dayon, nakitagbo siya ni U.S. Colonel Wendell Fertig, kinsa nitabang sa mga gerilya sa Mindanao, aron makakuha og dugang armas o mga bala, batok sa mga Hapones. Og mao ni ang piraso sa kasaysayan, sa kaimportante sa papel ni Dodong Abiliana sa gubat batok sa mga Hapones, na si General Douglas MacArthur, ang pangu sa mga puwersang Amerikanohon nga niluwas sa Pilipinas gikan sa mga Hapones. Nisuwat gyud niya. Dunay formal nga komunikasyon nga na-documented. So kabahin gyud sa kasaysayan kining dokumento. Si General MacArthur dito na sa Australia, kay napiki sa mga Hapones, nanumpa siya mo balik gyud din sa Pilipinas. Doon na siya cable, doon na siya komunikasyon ngadto ni Governor Hilario Dodong Abiliana. Ug mao ni ang text sa radiogram. So radiogram ni Colonel Fertig na may counterpart ni Colonel James Cushing dito sa Mindanao. Si Cushing diri sa ato sa Subo sa Kabisayan, si Fertig para sa Mindanao Area Command. Naprinta ning maong text o kining cable radiogram sa libro ni Colonel Manuel Sigura na naguluhan og Dacoga Papers. Kung mao ni akong basahon ang text. United States Forces in the Philippines, Headquarters, 10th Military District, Office of the Commanding Officer, September 28, 1943. To the Honorable Hilario Abiliana, Provincial Governor of Cebu. The following radiogram was received from General gikan ni Colonel Fertig. The following radiogram was received from General Douglas MacArthur and is forwarded for your information and early compliance. Mao ni ang mensahe ni MacArthur ngadto ni Governor Dodong Abiliana. I wish to extend you my cordial greetings and to request you to proceed to the HQ of the Commanding Officer of the 10th Military District where you can be in radio contact with me. This is necessary to work out plan for fiscal relief for the people of Cebu. I have instructed it, Colonel Cushing, to report at the headquarters 10th Military District in order that he may have the necessary information of both civil and military requirements. Colonel Fertig will supervise the conferences and give the benefits of his helpful advice and will keep me fully informed of the progress made. I am most anxious to do everything possible to remedy the Cebu situation. Kaya mo na, ang gobernador gihunting na sa mga Hapones. So nag-uol pa guys MacArthur sa sitwasyon din sa Subo. Signed MacArthur. Mo ta niyang radio cable, radiogram. Unya ni butang si Colonel Fertig sa mensahe, if you proceed to Plaridel or Baliangao, Misamis Occidental, and make contact there with local units under this command,
They will provide the necessary guide to bring you to Jimenez. At this point, the courier will bring you to this headquarters. It is hoped that you will come as soon as possible as the situation in Cebu is extremely critical. Cordially yours, yung gipirmahan ni Wendell Fertig, Colonel Colonel AUS Commanding. Natay detalye kung nagkasulti ba gyud si Dodong Abiliana o si General MacArthur kay ang mga di man i-document good ang mga istorya ni adto gawa sa mga cable no nga makakuha og kopya silang Colonel Sigura o ubang mga historians. Pagkahuman adto sa pagkadawat niya mensahe, ang sunod nga nahibawan si Dodong Abiliana ni balik og biyahe ngadto sa Bohol. So posible ni adto siyang Mindanao aron pagkigtagbo nilang Colonel Fertig o pagkigsulti ni General MacArthur ug doon na siya instruksyon unsaon ang pagduma ang Subo samtang gihulga pag-ayo sa mga Hapones. Pero gikan sa Bohol tan-awa sa kaisog si tingali instruction na ni MacArthur tungod yun iyang kaisog iyang gugma sa Subo. Kadigin siya mahimong iyang pasagdan ng mga Suboanon. Si Dodong Abiliana ni balik din sa Subo. Sugikan na siya sa Bohol, ni balik siya din sa Subo, ni biyahe siya padung sa Cordoba. Yagikas Cordoba, niadto na siya sa Tabunan Base, sa base sa mga gerilya, atong July 1944. Ang manhunt ni Abiliana nilungtad og kapin sa usa ka tuig. Ang determinasyon sa mga Hapones og unsa siya kamapuslanon sa mga Hapones nagipangita siya og kapin sa usa ka tuig. Gipangita siya sa nakalaing bahin dinhi sa Subo. Ang iyang taong mga aliado sa politika, ang iyang mga paryente, ang iyang mga higala gidakop sa mga Hapones, gisukit-sukit, gitorture, ang uban gipamatay. Summary execution ang nahiaguman sa pipila in town sa mga higala nga nagtumili pagtugan. Uwa intay kasayuran kung hain siya mahimutang. Ang iyang igagaw nga si Jovito Abiliana, mauray bugtong sakop silang pamilya nga nahibilin din sa Subo. Kaya ang uban ng layas na tungod sa kahadlok lagi nga sila panimausan sa mga Hapones. Gidakop sa mga Hapones si Jovito Abiliana atong July 13, 1944. Kitanggong siya diha sa Cebu Normal University. Karon Cebu Normal School na sa una, CNS karon CNU, Cebu Normal University. Mao na gihimong headquarters sa mga Hapones sa Japanese Military Police Arm ang Kimpitay. Kining Kimpitay mao notorious sa mga grabe kay torture o summary executions atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Pagtanggong na niya dito sa Cebu Normal School, gisukit-sukit siya ni Prince Yoshida Tadashi, ang chief investigator sa Kimpitay. So dako kay Grango. Mo paarigod sa Subo pag-investigar tiyo nun. Igagaw ni gobernador, siya ginangunay. Kini si Prince Yoshida Tadashi, opisyal nga suod kayo ni Emperador Hirohito. Sumuro ni siya oparente sa royal family sa Japan. Suod sa pila ka semana nga gitanggong si Jovito sa Cebu Normal School, gitorture siya pagayo, extreme kayo ang torture ngayong nahiaguman. Human nila, di man gid makahatag og kasayuran nila si Jovito Abiliana. Nakumbinser ang mga investigador sa Japan, pero wag gid siya nabawan sa whereabouts asa nahimutang karon si Hilario Dodong Abiliana. Moto nga ilang giundangan og torture pero wa nila pagawasa. Ilang gipasagdan mamatay sa iyang selda. Ug mao ni samtang dito siya sa iyang selda. Wa na siya tortura pero wa na siya pagawasa. Nakasaksi si Jovito Abiliana ug mao ni siya tinubdan sa mga kasayuran giunsa pag torture, giyon sa pagpatay ang mga Subuanong gerilya o gidudahan ng mga sympathizers sa mga gerilya dito sa Cebu Normal School. Una ka lang si inyo karon giingon nga dunay mga kahibulungan nga mga panghitabo kana tungod kay mao nay headquarters sa Kimpitay. Diha nahitabo ang torture, diha nahitabo ang summary executions. Sus, kapait ko no. Wa na siya kulataha pero masakit pa gyud ang iyang nasaksihan. Hapit kada adlaw, makakita siya sa iyang kaubang mga piniriso sa ubang mga selda nga gipangkulata,
gipang patiran, gipang backstroke, gipang sa unsa na lang ng mga pagpanamas-tamas sa mga torture kay gihimo. Makakita ko nung intawon siya siyang kaubang mga piniriso nga nihubag ang mga dagway, na nangagisi ang mga agtang, dili mahulagway, mutilated ang mga patayng lawas. So dunay na sobra ang torture nga nangamatan. Putol at pipila kabahin sa ilang lawas, ang mga extremities sa ilang lawas, perting paita. So, para ni Jovito, nakaikyas tinuod siya, pero mas grabe pas torture ang iyang nahiaguman. Kaya nakakita siya sa aktual good ng pagpasakit o pagpatay siya kauban ng mga piniriso. Kaduha ko no kada semana, kini kang Jovito Abiliana ni, na testimonya. Kada Miyerkules o Sabado, doon ay usa ka Japanese soldier nga mo pakita nga gingalag Watanabe. Maadto lang kuno sa ilang selda. Unya kuyugan siya sa duha ka sadistic o wrestler-like nga Japanese soldiers, madagong lawas, madagong tao nga mga sundawong Hapones. O kuyugan sa sila og dugang pa mga Japanese soldiers. Si Watanabe kanunay gyud ko magdaog taas kay nga samurai. Unya magsulob siya og sinina nga nakadugo. Pero gituyo ba gito pagpakita nila nga nakadugo si Watanabe. Kunya ang iyang boots nagkadugo sa. Kuyog niya, iyang gisakyan ang usa ka 6x6 nga San Miguel truck. Muna truck na ilang itong San Miguel truck sa una. Kunya, pag abot nila, ila rin tapukon ang 35 ngadto sa 40 ka mga subuanon intawon nga mga piniriso diha sa Cebu Normal School. Ilang gapuson og pisi ang mga piniriso, ilang pasakyon sa truck. Ang dili intawon makalakaw kay nasubrahan nila kulata, ilan na lang ipanglabay. Ngadto murag kargamento nga ilang ilabay ngadto sa luyo sa truck. Inigbiya na sa truck ang mga piniriso, di na ginikita pag-usap. Ang iyang kauban nga mga piniriso diya sa Cebu Normal University, moingon lang gida sila gindulman. Kanang gindulman dili na sa lungsod sa Bohol, pasabot nila sa gindulman sa usa ka lugar nga wa nila matultili. Itambog silang lugar na di na sila makitaan pag-usap. Gindulman. Motong gitawag nila nga ang mga piniriso nga pick-upon atong Watanabe o siya mga kauban gikarga sa Gindulman Express. Padung in town sa ilang kamatayon. Hangtod karon wa gina mahibaw hain man ang Gindulman dinhi sa Subo. Asa man to dadun ang mga piniriso, diin man sila patya. Wa gina ikita hangtod karon. Ang kasayuran na nakuha sa mga piniriso, nakatong tanang mga piniriso na gikarga sa truck, gipang punggutan og ginamit tong samurai ni Watanabe o siya mga kauban. Wa gyud matultuli asa ning lugar ang execution na hitabo. Ang pagduda, wa man yun nakitaan nga mga patayng lawas, posibleng gitambog sa dagat ang mga patayng lawas. Wa sila kakuha kasayuran ni Jovito, ang igagaw ni Dodong Abiliana, pero nakakuha kasayuran ang mga Hapones sa uban ng mga collaborators. Either ni collaborate sila kay gusto makikonsabo, gusto makakwarta sa mga Hapones, or wala ita makaagwanta sa torture, wala makaagwanta sa kulata, sa mga pagpanghudlat. So natultulan yun sa mga Hapones ang gitaguan ni Gobernador Hilario Dodong Abiliana. Nadakpan siya pagbalik sa mga Hapones September 3, 1944. Diha siya matultuli sa iyang gitaguan sa Kabadyangan sa Compostela sa Amirang Subo. Ipriso siya sa Kimpitay headquarters sa Cebu Normal School. So dito na siya. Ipalhog siya kay ang Cebu Normal School mao gito'y prisuhan sa mga dinakpan sa Kimpitay. Unya, gipagawa siya, wa siya torture kay gobernador man siya, gipagawa siya sa selda, unya giadto siya sa merkado sa Pardo. So giingnan siya nga pagkigsulti sa mga mangumpra dias merkados Pardo, ingna sila nga di na musukol sa mga Hapones, nga mutabang na lang aron magmalinawon ang Subo ubos sa pagduma sa mga Hapones. Tanaw mo sa kaisog si Hilario Dodong Abiliana sa dihang
gitapok na mga tao kay maminaw na sa iyang mensahe na ang sugo sa mga Hapones kinahanglan nga kuyog na sila, mutabang na sila. Niingon bitaw na si Hilario Abiliana, padayon tang mo sukol sa mga Hapones, padayon na itong panalipdan ng atong kagawasan. Perting isuga ni Dodong Abiliana. Mao itong gibunlot siya sa mga Hapones, gibalik siya balhog sa Cebu Normal School. Sa wa pa madakpi si Dodong Abiliana, girelease na si Jovito Abiliana gikan sa prisuhan. Si Hilario gipatay. Wa husay-husay. Wa siya pahibaw sa iyang kaso. Gipatay siya diha sa campus sa University of the Philippines sa Subo. Diha siya patya. Gipatay siya January 15, 1945. Ang iyang patayng lawas giingong gilubong sa suba duol sa UP Junior College. Pero wa gyud ikita ang iyang patayng lawas. Bisan pagkahuman sa gubat, ang iyang taong mga nagmangutan nga mga sakop sa pamilya, hasta ang gobernador. Kay paghuman sa gubat, ang nahimong gobernador sa Sugbo mao naman si Fructuoso Cabahog. Kini si Fructuoso Cabahog mao ni manghod, Isotero Cabahog, taga Mandawi ni. Siya ay gitudlo nga gobernador diri sa Subo human sa gubat. Ug siya intay nagrehabilitate sa Subo human sa gubat, sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Nangayog tabang si Gobernador Fructuoso Cabahog sa US Army ug sa national government. Mutong ang national government natandog kaayo tungod sa kaisog inila ni Hilario Dodong Abiliana, gipasar sa Senado ang duha ni kabay balauranan ang ni pasar ini by July 20, 1948 gipasar ang Republic Act number 334 na nag-offer og reward ganti nga kwarta ni bisan kinsa nga makakita sa final resting place na nahimutangan sa iyang patayng lawas. Niya ako nakuha ang text sa Republic Act number 334 July 20, 1948. Ang title, an act granting monetary reward to any person who shall locate or find the remains of the late Governor Hilario Abiliana of Cebu. Nasudnog balaod niya sa unya ang tuyo mao paghatag og kwarta aron nga makitaan ni bisan kinsa makakita makatultol sa nahimutangan sa patayng lawas ni Gobernador Hilario Dodong Abiliana. Ina na siya ka importante ngadto sa nasudnong gobyerno. Og niya ang text tanawon sa kayano ang mga balaod noon sa una, way pakapin mga wa kinahanglan pareha karon. Be it enacted by the Senate and House of Representatives of the Philippines in Congress assembled. Section 1. Any person who shall locate or find the remains of the late Governor Hilario Abiliana of Cebu shall be granted a reward of 5,000 pesos. Section 2. The sum of 5,000 pesos is hereby appropriated out of any funds in the National Treasury not otherwise appropriated to carry out the purpose of this act. Section 3. This act shall take effect upon its approval. Approved July 20, 1948. Hangtod karon, wa makiti ang patayng lawas ni Gobernador Hilario Dodong Abiliana. Pasidungog siyang kaisog atong June 22, 1957, ang Cebu City High School na ang karaangan Cebu Provincial High School ginganlan og Abiliana Vocational School, pasidungog sa isog nga gobernador sa Subo na si Hilario Dodong Abiliana. Dayon nahimong Abiliana High School atong June 7, 1961. Karon ato na nailhan sa nga Abiliana National School. Kadako na itong garbo. Na tunay politiko kasama kaisog ni Dodong Abiliana. Pusa mga kaliwat ni Dodong Abiliana sa Subo, take a bow. Ug hinaot kining talagsaong kaisog sa inyong apuhan, maka dasig ninyo sa padayon, pagtanyag sa inyong kaugalingon, pag-alagad sa mga Subuanon, sa Subo ug sa nasod, sa bisan unsang kapasidad. Isip opisyal sa gobyerno, isip
sakop sa pribadong sektor, isip ordinaryo nga molupyo, kamo mo'y angayan nga labing ma-inspire o hinaot na inyong mapahinumduman ang mga Subuanon, ang katawhang Pilipinon sa kaisog si Hilario Dodong Abiliana nga dili day tanan talawan, dili day tanan collaborator sa mga Hapones, dili day tanan ng warta sa mga Hapones sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Dunay mga politiko sama ni Hilario Dodong Abiliana nginipili sa pagsakripisyo sa ilang kinabuhi para sa kagawasan, kaugalingnan sa Subo o sa mga Subuanon. Wa ko kahibaw kung gawa sa Abiliana National School unsa pay laing pasidungog ngadto ni Hilario Dodong Abiliana. Kay kanang Andres Abiliana pasidungog man na siyang amahan. Kay katong iyang amahan nahimo sa tong dakong opisyal sa gobyerno. Ang lugar pananglitan diha sa Compostela, katong lugar diin siya nakit-i o nadakpan sa mga Hapones. Doon na ba'y shrine nga gibutang diha pagpahinumdum sa iyang kaisog, sa iyang taon dako kay sakripisyo para sa Subo o sa mga Subuanon. Kanang lugar sa UP Junior College nga giingong diha siya patya, doon na ba'y marker, doon na ba'y timaan nga diha in town nahingpit ang iyang heroism, ang iyang pagpakamatay para sa kagawasan sa Subo o sa mga Subuanon. Unin ka pasubo sa atong nasod, nihit ka itag mga pasidungog sa tinuod ng mga bayani. Ato hinungusbon ang kasaysayan aron pagpasidungog sa peke ng mga bayani. Ato hinunggilubag ang kasaysayan aron pagtabon sa mga binuang, sa mga katiguangan sa mga nagtungkaw karon sa gahom. Ug mao nang maglisod tag padung sa saktong direksyon kay gibutaan man ta, gibakakan man ta, gihiluan man ang atong pangisip ug sayop nga mga kasayuran. Nang hinaot kining among kabus kaayo nga gibuhat kada hapon paghatag ninyong tinuod nga mga sugilanon sa atong kaagi ug sa atong karon ug sa atong umaabot, makadasig ninyo sa pag-asoy sa inyong kaugalingon nga mga sugilanon. Magsayranay ta sa tinuod nga mga sugilanon sa atong kinabuhi, sa atong Subo, sa atong nasod. Iyawat lang, makakatun o mga pagtulunan, makakutlo ta o mga giya kung saan na ito pagsagubang ang atong bago nga mga pagsuway. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kanang bukid nga inyo makitaan sa akong luyo mao nang kabukiran sa Compostela o sa Danau sa amihan ng Subo. Makita nimo ang kalubog sa kawanangan, ang baga sa dag-umsig. Wa gid pakita ang adlaw tibok adlaw diri sa amo sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Amping ta sa hulga sa kahimtang sa panahon, gipaabot kusog ang uwan karong taud-taud, karong gabi. Nagsugod ng uwan-uwan din pero maghunong-hunong pa. Mo na nga manghinaot may sibi makakanaog pamigikan diri sa among atop na dili pa makabundak ang kusog na uwan. Daghang salamat sa iyong padayon nga pagsunod, pagsabot, pagsalig ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daghang salamat, CB girl, the big girl.